everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Drako. Okay, sige. Tara, Miss Judea. Okay. Hey, Nanito, wait! Si Brenda. Nanito! Kinsa siya? Pwedeng may laila? Siya si... Ako si Judea. Judea Florante. Bagong sekretary ni Mr. Reneto Beneferte. Oh. Okay. Ako si Desi Brenna Garces. Nice meeting you, Judea. Same here. If you don't mind, please excuse me. It's okay, Miss Florante. Go ahead, Judea. Ikaw ha? Mayo kang mamili og himong sekretary. Gwapa siya. Gwapa si Judea Florante. Mas nakaila ko niya. Kaya ako siyang higala. I know nga deserving siya. Wa ko malipay nga ni himamat ka to babayhana. Hinaot-ot na. Nga dili nila supakon ang kagustuhan ni Mr. Virgilio Benefuerte. Kay oras ka mahitabo ka na. Makita sad nila ang akong kabangis. Akong paimuslan ang higayon. Igayin ako ang taas nga oras sa pag-ampo di sa simbahan. Diyos ko, langit nun nga mahan. Mientras ni apas kalibutan ang akong espiritu, nagpakabuhi ng mortal nga lawas sa usak ka tao nga dunay kamatayon. Igahin ko gyud ang bugos kong pag-ampo. Panag-iyaha ang akong kalag, Diyos ko. Ayaw itugot nga panag-iyahon kini sa atong kaaway. Ayaw kikarag itugot, Diyos ko. Gitugyan ko na nimo ang tanan ako. Human ni ato higayon nga nahigmatakos ka matuuran. Human ko nimo banwagi sa langit ng kahayag. Ug nakita ko ang panagway sa mananopos nga nabulit sa dugo ug halos dili na mahitsura. Kuha ka naman ang suwaw kayo kahayag! Huwag ko magkinahanglan nga! Kuha! Sakit sa akong palanaw! Kinahanglan akong suklan ang suwaw kayo kahayag! Nga langit nun! Ang daw sila gingon nga manunubos. Ang giludahan o giampuan nila kasi Kristo matod pa nila. Akong nakita taliwa sa suwaw kaayong kahayag. Nakita ko nito higayon na ang panagway ni Ginoong Hesus dito sa limbo, sa layo kang dapit sa kawalaan, ug niadto higayon na naabli ang akong kalibutan sa pagtuo. Dito na nako matugad ang matuod nga dili si Lucifer
Oy labing kabanan. Dili si Lucifer ang angay nga ilhong Diyos. Kaya dunay labang makagagahon. Dunay matuod nga Diyos o siya lang ang naas kalangitan. Oh, di ay ba ihabre na? Nasuya ko, Tito Virgilio. Oh, Duda ko'y pagduda sa mga lihok nila dito. nga unsa? Nga doon lagi siya espesyal nga pagbati alang at tumabayhana. Oh, wa kaya nga kabalaka diha. Tungod kay ginawatan nila ang kondisyon, una ko mihatag sa akong approval alang sa pag-hire ni ato babayhana. Dili ko lang tingali kalikayan, Tito. Nga mabati ko kabalaka. Ilabi na kay naanak ka ng babayhana magtrabaho sa iyang opisina. Pero may sila magkita. Pero may mag-uban. Magkuyog. Basta kay wako'y saling sa mga babae. O kang ranito gyud mismo. Kung mahitaw ba man ugaling ka na, pues, mapugos ko sa pagtuman sa akong gibahan. Mahal ko kayo sa ranito, Tito Virgilio. O kung wako'y mahimo sa akong mga pagantos. Aw, naibaw ka na kung unsay sunod nga mahitabo, Tito. Ihabre na. Sir, nagkinahalan ko og trabaho. Kay pobre ko sa amo. Unya, unsa may problema na, ha? Miss Jude? Gusto lang kong pahinumduman ta ka, sir, nito. Nga gidawat ko sa imong amahan, ubos sa usa ka kondisyon. Nga wa gyud ko na'y mamugna unyang espesyal nga relasyon. Tali ka natong duha. Jude, Usbon ako. Pahinumduman lang ti ka, Mr. Reneto Beneferte, sir. usaw niya ni mga adlaw. Kinahanglan ka mo pili. Unsay puti mo ipasabot? Please. Ayaw ko ibutan sa kalibog, sir. Basta, mawala na ako ikasulti. Nga usaw niya ni mga adlaw, kinahanglan ka mo pili. Unsa malagang akong pilian, sir, nito? Ha? Unsa? Nabala ka naman hinuon ko. Unsaon naman lang ka kung mamugos yun niya siya sa pagpadayag siyang pagbati nga rin ako. Dili na pa may munsupakon sab nako ang ikondisyon ni Mr. Virgilio Beneferte nako. Sa dihang gidawat ko niya isip empleyada sa opisina ni Reneto Beneferte. Timan igyot kini, nga kun mo padayag magkani sa iyang gitipigan nga pagbati niya nimo si Reneto Benefuerte, ayaw gyud kini og dawata. Sa lagtod nga pagkasulti, ayaw gyud siyang sugta kon manguyab nimo. Unsa man kay mahitabo? Kung maabot ang higayon nga mopadayag siyang pagbati nga rin ako si Reneto. Unsaon makahan ako? Usaw niya ni mga adlaw, kinahanglan ka mo pili. Diyos ko. Nasayod ka gikitrapaho ang akong gikinahanglan. Dili ang pagsuod sa usa ka relasyon. Katapusan na kinimisan ni adlaw. Human ini, mubalik nila kung ato sa sakyanan aron sa pagkuha ni Mr. Virgilio Beneferte. Humanon ko lang kinana ng kisilibrar nga misa. Holy One, you. Hain ka naman karon, Eliakim. Diyan ako sa parking area, sir. Nagpaabot nimo nga mahuman ka sa imong conference. Okay. Mugawas ako karon, Eliakim. Sige, sir. Magpaabot ko nimo. Okay, bye. Na di ay siya sa gawas. Naghuwat na kong mugawas. Tito Virgilio,
Iya, Brena. Imo na kontak kay mong driver, Tito? Oh, anadi ko no sa silungan ng building. Naghuwat na din siya nako sa parking area. Okay. Believe lang yung ko niya nagtawhan. Kay responsable siyang trabaho. Tuod ikaw, anong hangtod karon? Huwag ka pa man mag-hire og personal nga driver. Iya. Tungod kay mas mosalig ko sa akong kaugalingon kaysa laing tao. Oh, mao ba diya eh? Sige na. Tanay ha. Magdungan na lang kita sa paggawas din eh. Time pa. Time pa, Tito. May ipangutan na lang ko nimo. Usa ka na iya, Brena. Bahin king Eliakim sa imong personal driver, Tito. Normal na bang yang sinortihan karon, Tito? Iya. Ayaw na lang sa pagsabot, ha? Oh, okay, nakasabot ko iya. Sa gihapon, ano pang iyang ka misteryosong manulti? Bugat o makahuluganon lang gihapon ang mga po nga mugawas gikan siyang baba. Pintok. Pinahimutan. Usaon niya ni mga adlaw, Tito. Pagigsultihan ko siya. Aron ako yung masuta kung unsay iyang family tree. Gibati kong nga mas daghan pa siyang nasayran kay Kanato. Bahin sa kasaysayan nila ni Drako ug Samuel, ang una tang kaliwatan. Wa ko'y pagtungay ngon niya na iya. Pasadya ko nga magtuo, Tito. Ako ni bahala niya ng bahina. Bahin sa family tree sa akong driver nga si Eliakim, sa ako nang nasusi, wag yo'y kalabay kita sa kasaysayan ng iyang kaliwat. Di ay ba, Tito Virgelio? Mao ka na iya. Gani, may dugong foreigner si Eliakim. Kaliwat og Koreano ang iyang apuhang babae. Pero nga nung kun manulti siya, may mabati man tang mga punggi kaniya nga makapaengganyo ka na itong maminaw bahin sa karaang kasaysayan. Ana. Misakay na sila sa sakinan. Naghatag ka na kong dilitiaw nga misteryo, Eliakim. Kaan kayong akong buot niya? Murag ako siyang kabanay. Eliakim, unsa o kinsa ka mang gidaing tinuray. Tuwa na sila. Nakaralga na. Usaon niya ni mga adlaw. Magsulti yun kita, Eliakim. O kinahanglan nga mutugan ka yun. Mao ka na mo kipanagsultihan ni Brena Garces. Gisultihan talaga, basin o may gusto kang itugan ka nako. Bahin sa mga kaso ni Brena, may kalabutan sa imong pagkaikaw, Eliakim. Sir Virgilio, Nagduda na si Brena, nagkabahin ka sa kaliwatan nga dako og kalabutan sa karaang kasaysayan ni adtong karaang panahon. Naghantaw pa nagsultihan ba niya ng punto ha, Eliakim? Kaya gusto na ko nga mas una kong mahibaw kay nitong Brena Garces. Kana, kung doon naman kami mahibaw nga ang isab na mong masayran. Sir, wagi ko ikatugan, sir. Nasayo po si Ma'am Brina kung magtuo man mong doon ako'y gitago ninyong sekreto. Eliakim? Usbon ako, sir. Wa ako'y gitago. Ug wa ako'y kasayuran bahin na ng imong giingon nga karaang kasaysayan. Nagsulti ka bagyod sa tinuod ha, Eliakim? O, sir. Nagsulti ko sa tinuod, sir. Matindano siya siya kipanulti. Inosente kining tawhana sa mga katahap ni Brena Garces kaniya. Ang ako, sir, nga permi na ko magkabati gikan nimo. Ug gikan ni Ma'am Brina
Bahin anang matud pa ninyo, karaang kasaysayan sa kultong sungayan. O na nga usahay, maubos akong kaisipan ang magpakisusi. Manguryoso ba lang? Katudig na hitabo dito sa lungsod sa Santo Cristo. Nga namugos kang musod sa karaan na kayong templo sa karaang kulto nga kuyaw ug malumpag. Nga no man kato? O sabi mong ligong katarungan ni ato? Ha? Eliakim? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.